Mayong buntag mga kaigsuonan, usa na sab kay gayon nga diin kita makiusa diha sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Kumusta man ang inyong kinabuhi sa tibok semana, no? Sa nangaging semana, kumusta ang pulong sa Dios nga din nagtudlo kanato. Dili gyud maundang ang mga pagtulon-an nga din ang Dios kanunay makigsulti, ang Dios kanunay mahigugma nga kanang maminaw, magbantay kanimo, maminaw sa imong mga pag-ampo ngadto kaniya, niya kanan ang mutubag sa mga pangutana diha sa imong kinabuhi. Usa ka dakong pagtulon-an nga din dili nato kawangon o nga matag Domingo atong hinumduman ang iyang mga pulong, matag adlaw manghayo ta og instruction ngadto kaniya. Mao lamang kini ang pinaka kanang nindot, no, nga ang Dios nagpabilin alang kanato pinagi sa iyang mga pulong. Siya makigsulti kanato pinagi sa iyang mga pulong tungod kay sa atong natun-an, no, may agi mga Domingo angay gyud og pinakaimportante nga ang pulong sa Dios o ang Biblia pagatud-an kini tungod kay mao lamang kini ang ang gitawag nga libro nga anaa sa kahayag, anaa ang kahayag, anaa ang kinabuhi niya. Mao lamang kini ang libro nga diin magmatuto kanato sa ato ang pagkinabuhi nga Kristohanon, no? Nini nga kabuntagon padayon ta magtuon sa pulong sa Dios. Atong tun-an ang kanang naang paano ta mahimo nga epektibo diha sa ato ang kanang pagkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios, subay sa pulong sa Dios. No, mao ni ang atong pagatun-an karon, padayon ta sa pagtuon unsa man ka importante ang Biblia, unsa ka importante ang pulong sa Dios alang kanato. Dunay mga pamaagi unsaon nato pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo, no? Ato kining mabasa diha sa unang Timoteo, no? Dunay panambagon si Apostol Pablo ngadto kang Timoteo sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 13 ngadto sa 15, no? Nag-ingon siya, "Until I come, give your time and effort to be public reading of the scriptures and to preaching and teaching. Do not neglect the spiritual gift that is in you, which was given to you when the prophets spoke and the elders laid their hands on you. Practice these things and devote yourselves to them in order that your progress may be seen by all." Sa Cebuano pa nag-ingon, pagkugi sa pagbasa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan, ingon man sa pagwali o sa pagpanudlo, hangtod nga moana ako diha. Gamita ang espirituhanong gasa nga dadawat mo dihang nanulti ang mga propeta samtang nagpandong kanimo sa ilang kamot ang mga kadagkuan sa iglesia. Ug buhata kining mga butanga sa matinud-anon gayud aron makita sa tanan ang imong pag-uswag. Mag-ampo kita. Dios namo nga labing gamhanan. Ikaw ang among giila nga among tag-iya sa among matag usa ka kinabuhi, tag-iya bisan pa sa among mga panghuna, tag-iya sa tanan nga bahandi Ginoo nga imong gisalig kanamo. Kusog ingon man ang mga trabaho. Salamat Lord nga din sa timbok semana ikaw nag-uban kanamo. Wa gyud mi nimo pasagdi Ginoong Dios tungod kay ikaw man nagsaad kanamo nga sa tanang higayon ikaw anaa mag-uban kanamo og dili mo kami pasagdan, dili mo kami biyahan. Salamat Ginoo. Luyuman sa tibok semana sa mga trabaho, Lord, ikaw nagabantay kanamo, uban bisan pa sa malisod ug sayon nga mga trabaho. Salamat Ginoong Dios nga ikaw naghatag proteksyon. Nagauban Ginoong Dios bisan pa sa among pamilya. Nagahatag Ginoong Dios among mga panginahanglan. Panginahanglan man nga material, panginahanglan man nga espiritual. Lord, kanunay ka, nagapadayag ka namo nga ikaw nahigugma namo Ginoo. Busa angay ang mga pagpasalamat ug mga pagpasidungog diha kanimo. Salamat Ginoong Dios nga bisan sa mga butang nga wala namo gipangayo, imo kini gihatag Ginoong Dios. Tungod kay labaw kang nasayo diha sa mong hunahuna, labaw kang nasayo diha sa mong mga panginahanglan ug imo kini i-provide kanamo Ginoo. Lamang angay kami makigsulti diha kanimo, lamang angay kami mopadangat diha kanimo, lamang angay kami mangayo diha kanimo. Salamat Ginoo
Salamat Ginoong Dios nga ikaw kanunay nagtambag kanamo, kanunay kigsulti kanamo, kanunay nagtubag kanamo pinaagi sa imong mga pulong. Nini nga kabuntagon Ginoo, among gihalad kanimo ang among kinabuhi. Ikaw ang magasusi niini sa kinahiladman, ikaw ang nasayod gikan sa among alimpulong ngadto sa among alimpatakan busa Ginoong Dios. Ang mga lama niini sa matag adlaw nga din kami makasayop diha sa imong tabangan. Ginoo nini kabuntagon, among gihalad ang among kaugalingon nga ikaw magahinlo nini Ginoong Dios. Lord, tabangi kami bisan pa sa among pagpamalandong diha sa imong mga pulong. Lord, wala kami kaalam Ginoong Dios, apan ang kaalam nga langit nun mo ay among gisaligan nga din imong ipadayag ngadhi kanamo karon nga kabuntagon. Lord, ikaw magkapanalangin sa tanan bisan pa niadtong among mga kaigsunan nga di nagapaminaw karon pinaagi sa ilang gadget tungod kay dili man makahimo pag-adto sa simbahan, pinaagi sa hinuusa nga panimbahon tungod sa mga kakulian, kung naaman sa kanang mga balatian, naaman sa kanang sakit. Lord, sa pangalan ni Ginoong Hesus, ako nagapangayo kanimo nila nga kabuntagon, imong ipadayag ngadto kanila ang imong pagkagamhanan, imong ipaabot ngadto kanila ang imong kamot Ginoong Dios nga dili hamubo ug maoy magatambal ngadto kanila. Lord, sa pangalan ni Ginoong Hesus, tambalis la Ginoong Dios. Kuha ka ng maong mga balatian Ginoo. Panalangin ni Ginoong Dios ang mga tambal nga di maoy dapat sa maong sakit Ginoo. Lord, niadtong among mga kaigsunan nga naa na sa insakto nga pangidaron. Mga senior citizen, salamat Ginoong Dios nga din wala Ginoong Dios makawang ang ilaha Ginoong Dios nga pagtan-aw sa ilaha mga gadget karon kun dili naghatag kini Ginoong Dios og dakong paglig-on ngadto kanila nga din dili mahimong babag kining sitwasyon karon. Dili mahimong babag ang protocol kun dili sundon lamang kini Ginoong Dios kay diha sa pagsunod na ila Ginoong Dios ang amo usab nga pagsunod diha kanimo. Salamat Ginoo, salamat Ginoong Dios nga imo silang protektahan, imo silang lig-onon pinaagi sa imong mga pulong. Salamat usab bisan pa niadtong amo mga kabataan nga dili man makaadto sa simbahan. Lord, salamat usab nga ikaw padayon maghatag og proteksyon ngadto kanila, mag-amping ngadto kanila. Lord, gikan sa gamay nga mga bata hangtod ngadto sa mga edaran, hangtod man niadtong among mga kaigsunan nga wala pa makahimo sa ilang hiniusa nga panimbahon. Ginoo, ako naghangyo kanimo, ikaw magapanalangin kanila pinaagi sa imong mga pulong karon. Lord, wala gyud kami kahimuan. Apan diha kanimo Ginoong Dios malipayon kami nga mag-ambit sa imong mga pulong karon. Akong gisalig kanimo ang tanan, akong gitugyan kanimo ang tanan. Pinaagi lamang sa pahal nga pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Igsuon, ingnon ko ikaw sa makausap pa, unsa ka importante, unsa di ka nang kaanindot sa kinabuhi nga din magasubay diha sa pulong sa Dios. As Christians, ang atong gituhuan nga ang Biblia mao kini ang pulong sa Dios. Nagatuo ka ba ni ana? Gituhuan ba na nimo? No? Ang pulong sa Dios mao kini Biblia. Without the Bible, we might not know that there's a God who made us. Tinuod na. Kung wala kining Biblia nga diin mao ang pulong sa Dios, wala ta masayod. Nga doon na di ay Diyos nga naghimo ka nato. Doon na di ay Diyos nga di nahigugma ka nato. Doon na di ay Diyos nga din kita ad kanang accountable ngadto kaniya. But as Christians, giun sa kanato pag kinabuhi ang pulong sa Dios. Nini nga kabuntagon atong tan-ahon. Dunay upat lamang kaim nga din atong tan-ahon karon, how to live an effective life in the Word of God, the Bible. No? Unsa man ning upat kaim ka nga atong himuon aron sa atong pagkinabuhi nahisubay kini diha sa pulong sa Dios. Unsa man ang angay mga buhaton di ay? First M, model it. Model it. Nagpasabot ba nga kanang ang atong pagtuon sa pulong sa Dios kanunay, no? Nag-ingon si Apostol Pablo ngadto kang Timoteo sa 1 Timothy verse 13, chapter 4. Ingon siya dito, until I come, give your time and effort to the public reading of the scriptures and to preaching and teaching. Nagpasabot ba na siya nga sa matag kanang higayon, no? Sa matag higayon, pagkugi gyud pagbasa sa kasulatan.
Atubangan sa kadaghanan ingon man ang pagwali ug pagtudlo hangtod nga moana ako. Gitambagan ni Apostol Pablo si Timoteo nga diin mahimo ba nga modelo diha sa pagtuon sa pulong sa Dios ug dili lamang sa pagtuon ini kundi sa pagpanudlo usab pagwali sa pulong sa Dios tungod kay mauna ang kagustuhan sa Ginoo. Pagpuyo diha pinaagi sa pulong sa Dios, ipadayag kini, no? Mahimo kang modelo, ipakita kini niya siya, no? Nag-ingon pa gani si Apostol Pablo ngadto sa 2 Timothy chapter 2 verse 14 to 16. Remind your people, dunay pahinumdom ni ini kung magkinabuhi ta diha sa pulong sa Dios, kung ato kini kinabuhi, gi-remind ta, no? Even sa si Apostol Pablo nag-remind dito kang Timoteo, niingon siya sa 2 Timothy chapter 2 verses 14 to 16. Remind your people of this and give them a solemn warning in God's presence not to fight over words. It does no good, but only ruins the people who listen. Do your best to win full approval in God's sight as a worker who is not ashamed of his work, one who correctly teaches the message of God's truth. Keep away from profane and foolish discussion which only drive people farther away from God. No? So, klaro kana dinhi sa Cebuano nga nagpahinumdom, no? Nagpahinumdom kini ni Asya ngadto kang kanang ang Timoteo, gikan kang Apostol Pablo, iyang gipahinumduman si Timoteo, no? Nag-ingon siya nga kanang pahinumdom ini ang katawhan o pahimangnuhi sila tubangan sa Dios sa dili pakiglang tugi bahin sa mga pulong kay dili kini makaayo kun dili makadaot lamang sa namati. Tinuod ba igsoon? Tinuod ba mas anindot ba gyud ang pagpakiglang tugi sa pulong sa Dios? Do na manggoy daghan kayo nga mahigugma gyud nga makiglang tugi sa pulong sa Ginoo. Kana bang gusto gyud mangita gyud og kanang debate, mangita gyud og debate. So klaro nagpahinumdom nga kung gusto kang nga mahimong modelo diha sa pulong sa Dios, kung gusto nimong imodelo ang pulong sa Dios, ayaw buhata ka nang naa, ayaw himoa ka na pinaagi sa pagpakiglang tugi, no, pagpakigdebate, no, kay dili ni makahatag og kayo kun dili makadaot lamang sa namati. Dili lang po sa namati, bisan kanimo ba, bisan kaninyo ba nga diin naghimo debate da sa pulong sa Dios. Nga naman, unsa man ang resulta ni anang naa siya, kung naa man gud ang debate, mo drive naman gud naa ang atong kahibalo. Mo drive naman dayon na naa siya ang atong garbo. Nag-ingon kong last Sunday, ang tanang tao naa na ang pride ba? Ang pangutana man lang guna na asa man ang lami ni ana kanang giluto nga pride o kanang wala giluto nga pride. Mas nindot gyud tong niluto gyud. Kung niluto nagpasabot ba, nakasabot na, no? So insakto na, nasok nag-insakto, oh, na deep nagmaayo, kalami gyud kayo ng kanang ginaluto sa kong asawa nga. Oh, i-deep gyud maayo na naan kuan ba kanang chicken. So fried chicken na, no? Ingon na man na siya ba? Ang pinakanindot kana naluto na pero wala pa gani naluto, alang-alang pa gani. Wow! Pag ukay nimo nagpula pa gyud, ha, ganahan ka mo kaon niya na. Sumao man ang naa siya ba? Wow man ang naa siya ang resulta unya sa pagpakiglang tugi, garbo na unya ang mo drive, nga dili na maayo ang resulta, wala na mahimaya ang atong buhi nga Dios. Ang gitambag kanato aron magpuyo ta sa kanang pinaagi sa pulong sa Dios, makita diha sa imong kinabuhi, be a model. Be a role model. Kana na ang kinahanglan magtuon ka sa pulong sa Dios. Kinahanglan magtuon na dili kay ato ang himuon nga lantugi. Nga naman, ningon siya sa verse 15, paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo. Ingon nga alagad nga wala ikaulaw ang iyang trabaho o usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. So sa insakto nga paagi, likayi ang binuang o dili Dios nun nga lantugi nga mas makapahilayo lamang sa mga tao gikan sa Dios. So be a model.
Atong bantayan ang naa siya ba? Nga unta sa atong paghimo, sa atong kanang pakiglambigit, pag-istorya, diha sa ubang mga tao, pinaagi sa pulong sa Dios, dili mapakaulawan ang Ginoo. Dili usab ingon maghatag noon nga ang mga tao mahilayo na ngadto sa Ginoo. Ang atong paningkamutan nga din atong nakatunan tungod kay nakabaton ta sa pulong sa Dios, nahibaluta nga dunay kaluwasan. Din ang kaluwasan atong ihanyag ngadto sa uban, dili ang atong kaugalingon nga mga kahibalo. Be a model, no? So mao man ang naa siya. Model it. Unya ningon siya sa Romans chapter 2 verse 6 to 7. For God will reward, diyan na. Pagka-anindot gid ay kung mahimo kang modelo, kung mahimo kang modelo, pag magmodelo ka sa pulong sa Dios, naingon diya, for God will reward each of us according to what we have done. Some people keep on doing good and seek glory, honor, and immortal life. To them, God will give eternal life. No? So, pagkaanindot kaayo nga diha sa atong paghago, diha sa kanang nahimo tang modelo sa pulong sa Dios, ang Dios nag-andam na kanato og gitawag reward, no? Nag-andam na siya, niingon rin sa Cebuano, kay hukman sa Dios ang matag tao, sumala sa iyang buhat. Alang ni atong mga tao nga nagpadayon sa pagbuhat og maayo og nagtinguha sa himaya, sa kadungganan o sa kinabuhing walay katapusan, hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Wow, igsuon. Wala ba ka malipay ni ana? Ang pagkinabuhi diha sumala sa pulong sa Dios, kinahanglan mahimo ta nga modelo. Kinahanglan magtuon ta, permanente ana. Kay kung di ta magtuon sa pulong sa Dios, wala ta masayod. Ang pinaka-importante, kung magtuon ka sa pulong sa Dios, maghatag na kanimo og panalipod. Remember, ang temptation ana sa tanan. Walay excuse ana nga even si Jesus Christ na-experiensya pod og tentasyon. Pero tungod sa pagtuon sa pulong sa Dios, wala gyud makatandog ang tentasyon sa kinabuhi. Sa atong paghimo nga modelo diha sa pulong sa Dios, sa atong pagtuon ini, then ang Dios maglig-on kanato. Second and meditate it. In 1 Timothy chapter 4, verse number 15, nag-ingon siya dito, practice these things and devote yourselves to them in order that your progress may be seen by all. No? So, manana siya. Unsa nga gingon gani dito? Sa Cebuano, niingon siya dito sa verse number 15. Ang iyang giingon dito nga og mabuhat og buhata kining mga butanga sa matinud-anon gayud aron makita sa tanan ang imong pag-uswag. Paano man mo uswag ang imong pagtuon sa pulong sa Dios? Meditate it. Kinahanglan yun nga imong hatagan og panahon, kinahanglan pamalandungan ang pulong sa Dios. Dili kay basta lang nga makabasa lang ka o kinatama lang ng nasya. Nga kana bang maingon nato, take for granted ang kananaang pagbasa. Kinahanglan pamalandungan na. Meditate it. Kinahanglan jud nga atong buhaton sa matinud-anon gayud. Kana bang muhatag yun ka og oras. Kana bang muhatag yun ka og panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Dili kay basa lang, dili lang mahimo nga kanang naang modelo ta, kung dili kinahanglan i-meditate ang pulong sa Dios. Ang pagkinabuhi subay sa pulong sa Dios, gikinahanglan i-meditate ng naasya. Kinahanglan atong palawman ang atong pagtuon. So tun-an jud, pamalandungan jud na tungod kay nag-ingon si Salmista David sa Psalms chapter 1 verse 1 to 2. Happy are those who reject the advice of evil people, who do not follow the examples of sinners, or join those who have no use for God. Instead, they find joy in obeying the law of the Lord, and they study it day and night. So,
magtuon gyud sa pulong sa Dios dili lang sa buntag kundi maghatag og panahon usab sa gabii tungod sa kay sa padayon nimong pagtuon sa pulong sa Dios kanang ang diha nimo makatunan, diha nimo masayran unsa man ang kanang mga kabubuton sa Ginoo, unsa man day ang gusto nga ipabuhat sa Ginoo alang sa atong kinabuhi. Sa Joshua chapter 1 verse 8 nag-ingon ito, be sure that the book of the law is always read in your worship. Study it day and night and make sure that you obey. O na, ningon dia, make sure. So dunay instruction, dunay kinahanglan buhaton. So kinahanglan pamalandungan jud. Make sure that you obey everything written in it. Then you will be prosperous and successful. No, how to be prosperous and successful? Pinaagi lang sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mao lamang kini naghatag kanato og dako nga kamatuoran. Kung gusto kang makabot nimo ang usa nga imong ipangandoy, gusto ka nga kanang ang maingon mulambo ka sa imong kinabuhi, basa sa pulong sa Dios. Wala magkulang ang pulong sa Dios. Kanunay na siya nag-encourage nato nga bisan gani sa kalisdanan, mingon siya mag-uban ko kaninyo. O dili ko kamo pasagdan, dili ko kamo biyaan, no? Unya mingon siya sa iyang mga pulong, ako ang adunay plano alang kaninyo. Plano nga kamo mouswag. O mao man ang naa siya ba? So klaro ang pulong sa Dios. Ang kulang lamang ang atong pagpamalandong. Dili lamang nga mahimo ta nga magbasa lang nini being a model, then kinahanglan usab nga ato sab kini nga i-meditate. Atong pamalandungan, dili lang basta mo basa kun dili pamalandungan usab. Mauna ang pagkinabuhi subay diha sa pulong sa Ginoo. So ikatulo, memorize it. Ingon anak ka importante, dili lamang pagbasa, dili lamang sa pagpamalandong, kundi gikinahanglan i-memorize po ng naa siya. Ingon siya sa Psalms 119 verse 1, happy are those whose lives are faultless. Oh, happy are those whose lives are faultless, who live according to the law of the Lord. No? So, klaro kayo. No? Klaro ang Psalms 119 verse 1. No? Ningon siya dito nga, bulahan kadtong putli o kinabuhi o nagmatinumanon sa balaod sa Ginoo. Nga naman, ang imong pag-memorize sa pulong sa Dios wala bagi kinahanglan. No, lantawagot og giunsa ni Jesus Christ kanang ang pagbuntog ang tentasyon ni Satanas ngadto kaniya sa dito sa Mateo chapter 4 verse 4 verse 1 to 10. O tan-awon ra gud nato nang naa siya unsa ang iyang giingon dito. Klaro kaayo nga kanang ang gigamit ni Jesus Christ ang pulong nga diin mao'y nahimo nga kanang iyang hinagiban tungod kay ang matag bersikulo iya man kining gihimong hinagiban aron mabuntog niya ang tentasyon ni Satanas, no? So klaro kayo. Nag-ingon ri tuguti igsoon nga akong basahon ang mao nga kanang gisulti sa pulong sa Dios kabahin sa pagtintal niya ni Satanas kang Hesus. Unya gidala si Hesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga waaw aron tintalon sa yawa. So gitugutan dito nagpuasa si Hesus sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Unya gigutom siya. Miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon, anak ka mangkaha sa Dios, himo ang pan kining bato. Dili ba niya mahimo? Dili ba niya mahimo? Nahimo magani niya katungtuang iyang pagpakaon sa 5,000 ka mga tao, no? Nahimo magani niya pagpakaon na. Di ba niya mahimo ni apan niya ang tentasyon. Tentasyon man ni sa yawa, anak ka magkaha sa Dios, himo ang pan kining bato, pero giun sa pagtubag Jesus Christ. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Klaro nga nag-state siya, nagagamit siya sa pulong sa Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad, og
gipatindog siya sa kinatas ang bahin sa templo o giingnan, anak ka mangka sa Dios. Oh. Ambak ngadto sa ubos kay nag-ingon man ang kasulatan. O nagamit pa. Gamit pa og kasulatan ang Yawa. Ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo. Sapnayon kanila aron dili maigo sa bato. Bisan gani ang imuhang tiil niya. Si Jesus mitubag. Ang nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. So gagamit gyapon og bersikulo aron lamang dili gyud magmadaogon ang Yawa niya. Gidala si Jesus sa Yawa ngadto sa habog kayong bukid o gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan o ang ilang kaanindot. Ang Yawa mingon, ihatag ko kanimo kining tanan kung muluhod ka ug musimba kanako. Mitubag si Jesus, pahawa sa tanas. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Pinaagi sa pulong sa Dios ang tanan nga mga pangutana sa imong kinabuhi. Matubag kini. All you need is to memorize. Tungod kay daghang mga kahigayonan nga din dunay mga pangutana nga din ang tao mangutana diha kanimo. Sa Deuteronomy chapter 6 verse 6 to 7, ningon dito, never forget these commands that I am giving to you today. Teach them to your children. Repeat them when you are at home and when you are away, when you are resting and when you are working. So gitambagan, no? Gitambagan diha sa Deuteronomy, nagtambag siya diha, no? Nga dili kalimtan, no? Ingon siya sa Deuteronomy chapter 6, no? Ayaw ninyo kalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Hisguti kini kung anaa kamo sa inyong balay, kung magpanaw kamo ug sa dayon na ninyong katulog o sa pagmatan ninyo sa buntag. So kinahanglan tun-an ang pulong sa Dios dili lamang sa usa ka higayon, dili lamang sa panahon nga nanginahanglan ta. Apan nagtambag ang pulong sa Dios, dili na siya kalimtan. So nagpasabot ba, kinahanglan i-memorize na, kinahanglan i-familiarize ng naa siya nga ang pulong sa Dios mauni ang giingon. Unya itudlo. No? Itudlo pa gyud, gitambagan pa gyud ta. Itudlo ni sa atong mga kabataan. Unsa may imong itudlo sa imong kabataan kung ultimo ikaw wala gani magbasa sa pulong sa Dios. Kung ultimo ikaw, dili gani mahimong modelo. Kung ultimo ikaw, wala gani pagpameditate sa pulong sa Dios. Kung ultimo ikaw, wala gyoy na memorize. No, kung wa man ka nagbasa sa pulong sa Dios, kung wa man ka mamalandong niini, na unsa imong i-memorize, unsa man po imong itudlo sa imong anak, no? So gitambagan nga kinahanglan ato ning itudlo ngadto sa atong mga anak. Unya balik-balikon pa gyud. Balik-balikon pa gyud bisag naa ka sa imong balay o bisan asang dapit o bisan pag nagapahulay na ka, kinahanglan hinumduman ang pulong sa Dios. Ang Proverbs chapter 7 verse 1 to 3, nag-ingon siya, my child, remember what I say and never forget what I tell you to do. Do what I say and you will live. Be as careful to follow my teaching as you are to protect your eyes. Keep my teaching with you all the time. Write it on your heart. No? So isulat yun. Kinahanglan hinumduman yun ang naasya. Unsa man ang gitudlo sa atong buhi nga Dios. Kung unsa man ang gitudlo sa pulong sa Ginoo, kinahanglan nga hinumduman ng naasya kanunay. Unya gitambagan pa, nag-ingon pa ang panultiyon, isulat diha sa imuhang kasing-kasing. Nagpasabot ba ng naa? Gitambagan ta nga ato gyung kanunay hinumduman. Memorize it. So, mauna siya. Next, master it. Muni ang ikaupat nga M. Una, model it. Next, meditate. Third, memorize. And then, master it. Master, application, to apply sa atong kinabuhi. So, do not deceive yourselves. Ingon ang James chapter 1 verse 22. Do not deceive yourselves by just listening
to His Word. Instead, put it into practice. So, do na gyoy application. Do na gyoy ka nang ang pag-apply kung unsa man ang atong natun-an, kung unsa man ang atong gibasa diha sa pulong sa Dios, kinahanglan i-apply ni, ikinabuhi ni. Kung mag-ingon man nga kanang ayaw kasi lagi imong silingan, higugma ang imong silingan, then tumana. So mao man ang asya ba? Kinahanglan imo nang i-apply. Master it. So mao na siya mao na gitambag ana na siya. Dili basta lang nga makabasa lang ka sa pulong sa Dios. Aron mahimong epektibo ang imong kinabuhi diha sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Una, gikinahanglan imo kanang naang i-model. Pinaagi sa pagbasa. Be a model. Model it. Basa sa pulong sa Dios. Tun-i ka nang ni Asya. Meditate it. Tun-i. So, pamalandungin ng naasya. Next, memorize it. So, i-memorize. Fourth, master it. Kanang pag-master nimo kinang application ng naasya. Dili nimo mahimo nga master ang usa ka mga butang, ang usa nga kinahanglan buhaton nimo kung dili gyud ka kanang naang maningkamot, no? So, maningkamot gyud diha sa pagtuon sa pulong sa Dios o kinahanglan ikinabuhi kini. Dili lamang nga igo lang ta mutudlo. Sometimes mas ganahan ka eta mutudlo ngadto sa uban. Mas ganahan kayo ta muhatag og kuman sa pagpabuhat sa uban kung unsa ang atong kanang nabasa apan wala nato kanang ikinabuhi. Wala nato mahimo ba nga gi-apply sa atong kinabuhi. Nagpasabot na wala nimo na ma-master. Dili pinaagi sa pag-memorize nga ma-master nimo ang usa ka butang. Kundili gikinahanglan una imo kining basahon, pamalandungan, i-memorize nimo bago na nimo siya ma-apply sa imong kinabuhi. Diha nimo na makita nga ma-master na nimo na siya. Sama sa pag-eskwela gihapon, kinahanglan mo adto sa ka og eskwelahan, magtuon sa ka, mo enroll sa ka, unya karon na anara bagyo karoy klase nga di mo magkita ay sa imong maestra face to face. So unsa naman ang naa siya, no? So kinahanglan i-master nimo, kinahanglan imong ikinabuhi na tungod kay nag-ingon dito sa Mateo Kapitulo 7 verses number 24 to 27. So then, anyone who hears these words of mine and obeys them is like a wise man who built his house on the rock. The rain poured out, the rivers flooded over, and the wind blew hard against the house, but it did not fall because it was built on the rock. But anyone who hears these words of mine and does not obey them is like a foolish man who built his house on the sand. The rain poured down, the rivers flooded over, the wind blew hard against that house, and it fell. And what a terrible fall that was. Bitaw no, kung ang usa ka kanang naang tao nga maalamon magtukod siyang balay atubangan akan na ang pinaagi sa pagbarog niini sa insakto nga pundasyon na nasa paggamit niya na sa kanang giingon lang nga naa naka barog sa bato. Lisod yung kayo. Lisod na matandog na siya. Nagpasabot ba nga ang tao nga din kanang nakabaton na sa pulong sa Dios, kanang ang tao nga din nahimo nga na master na ang pulong sa Dios, lisod na kaayo nimo na siya tumpagon. Lisod na matandog na siya. Dili man pinaagi sa prinsipyo, apan pinaagi sa pulong sa Dios. Sa igsoon, ingon ana ka importante ang pulong sa Dios. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Ang pulong sa Dios naghatag ka na to og inspirasyon, no? Ug nya kana na ang nahimo ning niya siya nga makabenepisyo ta. No, dunay benepisyo nga atong maangkon ni ana. Mao kini ang magtudlo
kanato o nagkurik, no? So doon na gyud tay maingon matawag nato nga mga benepisyo diha sa pulong sa Dios. No, dili kini mahimo nga kawang. Ayaw himo ang kawang diha sa imuhang kinabuhi tungod kay kini magtudlo kanimo, no? So ang pulong sa Dios, nag-ingon diri sa 16, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Mao ni ang kapuslanan, mao ni ang tuyo sa pulong sa Ginoo. Mao ni asya nga gikinahanglan nato nga i-model ning ni asya, meditate, memorize, and then mahimo nga i-master nato nang nasya tungod kay naghatag ni nga mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Pagbadlong, pagsaway, pagtudlo, unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo og maandam sa tanang maayong buhat. To be effective in living in the Word of God, we need to model it, meditate it, memorize it, and master it. Upat lang kaim, igsoon. Ang upat kaim, mao ni naghatag og kalig-on nato. Paano ta magkinabuhi subay sa pulong sa Dios, subay sa mga pagtulunan nga din ibilin sa Ginoo alang kanato. Mga igsoon, ang pulong sa Dios magapanalangin sa matag usa. Mag-ampo ta. Kanimo Ginoo nga labing gamhanan, Dios nga din naglugway kanamo sa higayon nga karon kami nakapamalandong sa imong mga pulong. Salamat Lord, ikaw nag-awhag kanamo. Naghagit namo Ginoo Dios nga magkinabuhi subay lamang diha sa imong kabubuton. Og dili kini mahimo kining tanan Ginoo, kun dili namo sundon ang mga pagtulon-an nga din imong gitudlo kanamo nga gikinahanglan amo aking tun-an, amo aking pamalandungan, amo aking sag-uluhon, ug amo kining i-apply diha sa kinabuhi. Amo kini ikinabuhi. Salamat Ginoo nga pinaagi sa imong mga pulong ikaw maglig-on sa matag usa. Ikaw Ginoong Dios magagiya sa matag usa. Salamat nining adlaw Ginoo din ikaw magapanalangin bisan pa ni adtong nakadungog sa imong mga pulong. Dili kini mahimong kawang Ginoo. Apan mao kini ang magagiya namo sa kanunay pagdangop diha kanimo. Tungod kay diha lamang sa imong mga pulong Ginoo, diha lamang sa Biblia, walay napakyas sa tanan. Kini naghatag kanamo kadasig, kini naghatag kanamo kalig-on, kini naghatag kanamo bisan pa sa among mga panginahanglan. Yes Lord, sa mga problema ikaw nakisulti kanamo Ginoo, pinaagi lamang sa imong mga pulong. Dili man kanamo makita Ginoo, apon among nabati Ginoo Dios nga ikaw buhi nga kisulti kanamo tungod kay buhi ang imong mga pulong nga nagtudlo kanamo. Salamat Lord. Dili kini mahimong kawang kining mga pagtulon-an karon nga Domingo. Kun dili Ginoo Dios kanunay kini itisok diha sa among mga alimpatakan aron dili kami malimot Ginoo sa pagbasa sa imong mga pulong. Lord, himo ang Ginoong Dios nga dili kini aksidente. Apan kini maong pagtulon-an nga din amo unya nga ikinabuhi Ginoo. Salamat Lord, imong panalanginan ang mga tag-usa. Imong panalanginan ang ilang mga panginabuhian, mga source of income, yatong mga kaigsuonan nga din anaaman sa trabaho. Salamat Lord, ikaw kanunay magtabang kanila. Nining musunod semana, ikaw Ginoong Dios magatabang kanila. Magarinyo kanunay silang kusog, maghatag kalipay, pinaagi sa mga pulong. Tuguti Ginoong Dios na kini karon nga pagtulon-an o kini ang sinugdanan aron kami sub-sub magapadayon Ginoong Dios sa pagtuon sa imong mga pulong. Tabangi Ginoo ang mga kaigsuonan din naaman sa negosyo, Lord ikaw magapanalangin kanila. Mga igsuonan nga mo nga naaman sa mga kananaang panguma, mga basakan, Lord, salamat kay Ginoong Dios nga luyo diha sa imong pagtugot, luyo sa imong mga pulong, ikaw Ginoong Dios magatudlo kanila
nga walay kahimuan ang mga magbabag sa mga panalangin, kundili anaa kanimo kung kami mudangok lamang diha kanimo Ginoo. Salamat Lord kay imong proteksyonan bisan pagkatong mga kaigsuonan namo nga nagabuhi naa sa pagpamuhi og mga kahayupan. Salamat Ginoong Dios nga ikaw padayon magtabang usab kanila. Tabangi Ginoong Dios bisan pa ni adtong mga kaigsuonan nga din nagapangandoy makaangkon og trabaho. Salamat Ginoong Dios nga imong i-provide ngadto kanila. Ihatag ang klaro nga direksyon ngadto silang kinabuhi. Pinaagi sa imong mga pulong aron ilang matultulan, ilang mapangayo ang insakto nga kaalam diha kanimo aron sila makabaton og trabaho. Salamat usab Ginoo bisan pa pag hatag nimo kahigayunan pagpanalipod Ginoong Dios bisan pa sa mga gadget nga among gihimo karon gigamit karon. Nining studio Ginoo, Dark and Gray Studio, salamat Lord. Ngayon usab nga kami nga gipanalanginan sa imong mga pulong nga ikaw makatabang usab bisan pa kay dudong kag tunton ingon man sa akong tibok pamilya Ginoong Dios. Lord, gisalig na ko ang tanan diha kanimo. Padayon ka nga magtabang namo Ginoong Dios diha sa ministry nga din imong gisalig. Sa imong mga kanakan Ginoo, imong mga alagad nining adlaw nga din nagadala sa imong mga pulong. Salamat usab Ginoo nga ikaw padayon maghatag Ginoong Dios og kalipay ngadto kanila. Nga diin Ginoong Dios, dili gyud kapungan ang imong mga pulong, igapadaya gayud kini. Lord, ang imong katuyoan o kalipay alang kanamo Ginoo nga kami padayon pangalaga diha kanimo Ginoo. Kanimo ang mga pagpasalamat, kanimo ang mga pagpasidungog diha sa pangalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. O amen. God bless everyone.